is in Bio, Robin Iglio is my God. Good morning sa tanang tao sa tibok kalibutan, no? Makita o dili makita. Siya nga, ang duha kalulaan, no? Kining isan siya, bali kuan ba? Kung ano ni mo siya, siyago ni mo siya, for mag-agila. Nagkaukit si lalong. Kini siya, dagang kombinasyon nga, kuan ba? Pero kung na mo ang una-una, balikan na to. Kaya naputol mo itong video kaniya. Si Jesus Christ kaniya to sa iyang kapanahonan. Gituhuan ba to siya? Halos wala siya tuhui. Ang mga tao dito na siya nito o nga kung sa baga wala na ba patay na iyang material. Maugya pong ko karon ang kasagaran ra ba nga nagbasyo na ko mga PBM Igrubinyan. Pero dili na pure mga piki na sila. Nga PBM Igrubinyan ang singsing ra na ang PBM Igrubinyan. Pero ang kasing-kasing na nila walay nakaukit na singsing sa PBM Igrubinyan. Mao dinay prangka. Bulok man ko kayo ang mga tao nga nabas na ko. Nga naman pirmado ko General Spiritual Investigator song Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Bimbo Ray Iglio Jr. Unsa man ang General Spiritual Investigator manguhukom dili atong baliko ng istorya gikan sa kasadpan. Patalik doon patabangon dili kuni mailan kuni sa kung binuhatan. Unsay gihimo ni Jesus Christ sa kasadpan? Nangalap ng koleksyon sa tanang klaseng butang do kay gisugo siya sa iyang amahan. Siya ni balik sa kalibutan, aron mo balik ako sa kalibutan pa hukom sa buhay minatay. Karon kinsa may pirmado sa tanang miyembro sa PBM Igrubinyan, naba mo'y ma-present pareha sa kuha nga naipirmaw na ilagda sa Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Bimbo Ray Iglio Jr. Pirmahan ka ako sa kung Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Bimbo Ray Iglio Jr. kung ako nagpatutuo ko. Makaduol ka ako kamo, testingin ninyo, duol mo pagpapirma mo, konpirmahan ba mo. Lisod, mabitaw na karon walay Iglio ni tandog nako. Walay PBMA nga mitandog nako mga BOT. Sarbiñan giterminate ko sa Bito Sarbiñan, tanawa si Birne Marilla karon. 6 feet below the ground nga akong giterminate. Karon kinsa may na-terminate mo duha? Ako nakita pa man ko ninyo karon si Birne asa naman ron. Mo nagingon nga ang tao magud nga masobrahan kadul sa Ginoong Dios. Divine Master Ben Idirate kasi Master King of all Kings Master Bimborik Divine Grand Master Mamdorik Kirepers muda ako ang ulo o asa naman karon. Kasagaran sa mga gipa-eskwela nila ni Master gipakaon giarogan gibistihan kinsa ka rin ni traidor nila ang ilang mga suod ang ilang gipangpakaon mo ni budi ug ni traidor ako ilado ko apan karon kinsay ni present karon nga sagrado nga tubig kinsay ni present karon sa mga balaang mabuta mga misteryo mga tinago kinsay naglecture ninyo kinsay nagpagawas sa mga sekreto mga milagro wala man siguro ako ra man siguro gyapon wa man na otro. Karon kana ko makaban nga akong gipan-training. Sila karon nanapoy mga pasyente. Nanambal na po sila. Karon unsa may sugo sa tuwa aron kamo mahibalo. Missionary and stationary please go on mission. Karon kinsa may nakatuman kamo o ako? Ako ilado man ko daghang pasyente. Nanambal ko kamo. Ilado mo wala. Namoy mga pasyente wala. Papilion mo sa mga pasyente o kuan mananambal. Kasi gusto mo pasyente. Daghang mga tao man diri nga hambog ba. Mura na sikinsa. Nakaposisyon lang mura nagsikinsa. Silas. Wa magana outro gyapon lay kaniadto kasi Jesus Christ kaniadto ang ilado niya patutuo. Mao gyapon ko karon ilado ko patutuo sa akong yutang na tawhan. Pero okay lang walay man problema na. Kaya nga naman, nagbas na ko mga niyaga-yaga ni Yobit. Normal na yun siya. Kaya nga naman, Jesus Christ, God, giyaga-yagaan ko to. Di pa mas tamasan, giluan pa mga dito sa naon ni Hudio Oriente. Mo na siya, manay tinaor. Mabita ako, di na ako nagbas na ko nga, bisan nung sa nalang gipanolte. Wala na siya. Mo ni nagpatunay nga ako si Jesus Christ. Mo na tinood. Kaya nga naman, balikon ko si Jesus Christ. Halos walay nito o ato sa wala pa to gipatay. Nito o sila ni Jesus Christ nga patay na.
Apan karon mabitaw ni balik ko sa kalibutan aron maningil nako sa akong mapautang. Sobra-sobra na magud. Katong mga tao po ditoon nga ni ko sa madulaan. Dagang salamat katong nito. Pero katong mga ni ko sa dulaan nga dos por dos pod balikon ko ang utang-utang yun na siya. Ayaw mo pagdahom nga ang utang dili bayaran na. Mao yun ay prangka gawas kun gihatag nako kay hatag na apan kadong naiatraso nako wala problema yun na. Okay ra mo kun di mo mamatay. Kung mamatay mo, problema dyan yun. Kaya di mo makabayad. Sama ni Birne Marilla. Namatay si Birne Marilla. Wala niya nabako iba sa kuwang yung sala. Wala niya nabako sa mga tao nga giterminate ko niya sa Robinyan International. Ang sama pa man ni Birne Marilla karon. Wala na siya kaluwasan. Kung nakatimaan mo sa sulti ni Divine Grandmaster Mas Rodrigo Rapers, ginan 9 nakabatigan niya ato ginan. O nga na ni dito makanako burn. Magi pa makan Jesus Christ. Di sa ato pa, si Robin Eclipse Jesus Christ, dili parehas. Lahi. Kaya nga naman, aron masabtan yun yung kamamataw mga bulok sa PB Microbinyan. Magrosaryo ako og siyam ka misterios. Ipahinungod ko sa Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad ba kanang tulo ka persona sa Santissima Trinidad. Divine Master Robin Idere Eclipse Senior, Master King of all Kings, Master Bimbora Eclipse Junior, Divine Grand Master, Master Bimbora Eclipse Universe. Sa akong Ginoong Diyos, Jesu Cristo, ako kana ang pangutana, si Robin Eclipse si Jesus Christ maura ba bulok man kay mong dagko. Mingon mo nga si Robin Eclipse si Jesus Christ sa dili. Si Robin Eclipse yun na mao yun ang Dios. Si Jesus Christ one of the principe kana siya ni Robin Eclipse. Mao yun ay prangkang istorya. Mabitaw sa kundam ko kaniadto ipakita ko ba si Master King of all Kings, Master Bimbora Eclipse Junior ni Barog. Sayang pagbarog perti naghanan ng lupad, mga bildo, mga bakal, mga kahoy, bisan unsa. Gikubiran siya ni Divine Grandmaster Mas Madonna Kirby. Di samot hinoon ng hangin. Huros, kalamidad. Mga kabilyan hinoon, madagko na kayo mga nandupad. Mga hollow blocks. Mga sin, halos tanan. Moto ako ni Barog. Pagbarog na ko akong gikubiran si Master King of all Kings, Master Bimbora Eclipse Junior, Divine Grandmaster Mas Madonna Kirby. Nuhunong ang kalamidad. Nga naman, ni Barog mako karon. Kinsa may ni-present karon nga ni Barog si PB Microbinyan. Kamo, mga beauty sa PB Microbinyan o ako, ang ni Barog na paila sa tibok kalibutan, kinsa si Robin Eclipse. Karon mingon mo patuto ako, pag sure kay magbiko ta. Mo na mga tao karon na nakapalibot.